Okay, mayong munto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Ano yan usab kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. So kumusta naman do? Adlaw na usab karon nga Sabado. Sabado na gyud mahigala. Pizza Jess na kini sa bulan sa Pizza Jess na kini sa bulan sa unsa tarong adlaw mahigala? Sa bulan Pizza Jess na kini sa bulan sa Mayo. Hala no. Padayon kita manghigala sa atoa nga mga buhatonon ni ining kabuntuhon. Bueno, arita manghigala sa atoang mga katekisem. Apan sa dili pa timbayaw no sa nato og may munto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ingon manusab ang ato ang mga kaigsunan nga mga kaparian lukob Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsimya. No? Abi no ari na ta mangigala sa ato ang kining Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day karon bisag uway lang utana. May 10 mausi ako ning amigo ako ning paborito nga santos nga igala no. Si Father Joseph DeVoster. Ano niya sa diha nga nahimo siyang pari, gitawag na siya og si Saint Damian of Molokai. Pero kini si Saint Damian of Molokai, taga-kuan kini siya mahigala, taga Belgium. Niya natao siya ni adtong January 3, 1840 ug membro kini siya sa Congregation of the Sacred Heart, no? Pari kini siya nya na-assign kini siya sa Molokai, no? Hawaii ba. Nya kining Molokai mahigala mao kini ang gibutangan sa mga kanabitang mga tawo nga nataptan ining sakit nga sanla, no? Kana bang muraba og usa ato pa na leper colony kung sa in English pa, no? Leper colony. Unya didto na-assign in town kini si San Damian sa Molokai. Ug didto nadugay nang ipon-ipon sa mga kining mga sanlahon, gisanla pud siya nadugay. Hangtod nga nakabsan gyud siya sa kinabuhi. No, namuna nga nahimo siyang usa ka santo tungod sa kabayanihan nga iyahang nahimo. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Damian sa Molokai. Ayan no. Naalala padayon ta mahigala no tong balik-balikan nato ni kabahens purgatorio kabaling bubuta ni mahigala kay naamat mutan ako ko ana bitaw kana bang ilahang debate ni Padre Darwin o may laki na to nga kaubang pari mahigala taga Bohol, no? May laki nga pari nga taga Bohol nga maayo kayong modepensa usab sa atong pagtuo. Nahimo kining dako kayong issue kining purgatorio. Natagbaw in taon kini manghigala sa pagdepensa usab sa atong pagtuo kini si Father Darwin. Father Dar, salamat kayo ha. Uy, nagtukar naman po manghigala ang atong mga igsuon nga practice, no? Madunggan ra bagili manghigala din ha, no? Madungog ninyo na usawa man nato manghigala, no? Di kita kalikay kay ako ang kuan duol manggod sa kining ang ako ang recording studio. Ang akong recording studio manghigala na manggod diri duol sa kining gym. So muna nga di kita makalikay nga naagi mga linagubo kay practice na magud sila karon sa alang sa amo ang street dancing and showdown festival in honor of Saint Isidore. Hala na rin na ta mahigala ako rin sa ako na ginaingon ato de nga timbayaon ug may muto usab si Father Darwin giganto ba ato ang may laki nga making asdang usab sa matud pa mga gustong muguba sa atong mga pagtulunan Katoliko. Hala no. Thank you kayo Father Dar ha ug iyong mga kaubanan din ha. Abi no ari ta manghigala kini laging purgatorio daghan gyud kayo mosawa ini pero ato lang mahimo ana no kay sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 gitagaan malagig katungod
ang mga apostoles ni Kristo sa paghimo og mga pagtulunan, no? Mayon man si Kristo nga kinsa kadtong unsay inyong itugod dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. So ito pa valid kay ang authority gihatag man ni Kristo ngadto sa iyahang mga tinunan. No, nya karon kay valid man lagi muna nga hantod karon nahimo gyapon pagtulunan. Usa na hitabo nahimo na kini nga mga tradisyon natong Katolikong simbahan, no? Kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa Tesalonica, kapitulo 2 bersikulo 15, barugin ninyo ang mga tradisyon nga amo ang nada nga inyong nada nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. No, nya mo man gitudlo lagi sa script sa kining gitawag natong mga nahauna ka nato nahimo naman lagi kining tradisyon, so wala na tayo mahimo na valid gini siya kay valid man ni sa una. Pero matud pa kining kabahin sa pagsaway sa Katolikong pagtuo ilabi na gayud kining kuan ba kining kabahin sa purgatorio nagsugod kini sa panahon ni Martin Luther 1517 nga iyahag yung gisaway gyud kay matud pa niya lagi kuan kuno kay kini dili gyud mahitabo nga ang kuan ba kini bang kining indulhensya makatabang o kini bitang pagampo alang sa mga minatay aron nga maluwas ang mga minatay. Buto na una to ang pagampo alang sa mga minatay, no, usa kini kamayong buhat. Unya kay do naman lagi mabasa nato sa Juan sa kapanang gitawag nato Santiago kapitulo 2 bersikulo kinibang Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 nga matud palagi niingon nga sa pangigala gabot sa pangitaon pangigala dali kay mangigala ha. Katong basahon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 17 ang pagtuo inubanan man gyud sa mga buhat. Sa ato pa ato gyud ang atong pagtuo ato yung giubanan og maayong buhat. Unya usa sa mga maayong buhat nga atong gihimo mao gyud ang pagampo alang sa mga minatay. Ana no so atay mahimo ana kay matud palagi apil man na sa pagtugot nga gihatag kanato kini bitang pagampo alang sa mga minatay. Wala no? So, kung ato na siyang tanahon, ato gina siya nga ato nga gi-emphasize aron gyud nga matabangan usab ang mga pagampo alang sa mga minatay. Kay pagampo alang sa mga minatay, una na nang gihimo no nila ni Maccabees, no? Second Maccabees. Okay, no? So, padayon ta higala, no? Sa Maccabeo higala, klaro kayo nga nagampo si Judas Maccabeo alang sa mga nangamatay. Kung magsigog kay nagampo alang sa mga namatay, ang ato yung gitumong na ang tuwa sa purgatorio kay katong sa impierno dili naman nato na iampo kay nalangit din, no? Impierno naman na sila. Nya katupong atuwa sa langit din naman nato na iampo kay nalangit naman na sila. So kaysa mo yung atong iampo ang mga naagyod sa purgatorio. Ayan, no? So, depende na nila, no? So, padayon lang din gihapon kita sa atong mga gituuman. Okay, laing pangutana. Kabahin na kini sa ni Mama Mary, no? Si Mama Mary, no? Pangutana dire kabahin ni Mama Mary. Pader, si Mama Mary usab sa mga gikadilian sa mga laing relihiyon ug pilit nila nga gipagawas nga gihimo natong Dios si Mama Mary. No, sa ito pa si Mama Mary dili gid siya makadawat kay matud palagi atong gihimong Dios. Ayan, no. Unang-una, buot atong tubagon nga si Mama Mary wala gyud na nato gipaka-Dios. No, okay. Nasayod man lagi kita kung kinsa kini si Mama Mary, no? Kung atong basahon sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 43, si Isabel ni nga nangutana nganong may bisita man kanako ang inahan sa akong Ginoo, no? Napuno si Espiritu Santo si Santa Isabel umiingon nganong may bisita man kanako ang inahan sa akong Ginoo, no? Sa ato pa wala na to gipaka-Diyos si Mama Mary kung dili atong giila nga inahan ni Kristo. Inya kay inahan man lagi natural
inahan sa atong Ginoo, di atong tahoron sama sa gihimo ni Isabel nga iyang gitahod si Mama Mary, kay matud pa niya inahan man lagi sa Ginoo. Ato pa kung mitahod ka sa Ginoo, mutahod po ka sa inahan sa Ginoo. Nga ang problema ra sa mga laing relihiyon kay pilit gyud nila nga ipaangkon nato nga gihimo natong Dios si Mama Mary. Wala in taon wala gina gitudlo sa Katolikong simbahan nga si Mama Mary atong ipaka-Dios. Kung dili ang atong gitudlo nga si Mama Mary inahan sa atong Ginoo ug busa angay nato nga pasidunggan. O nganong ato man nga pasidunggan si Mama Mary tungod lagi sa mga iyahang mga gihimo, no? Kay matud pa lagi si Mama Mary sa atong basahon sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, nagkanayon nga siya sulugoon sa Dios, no? Matud pa na, no? Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, niingon si Mama Mary nga sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako ang sumala sa imong gingon. Sa ito pa, si Mama Mary, gihimo man lagi siya nga inahan ni Kristo, sa inahan, gihimo siya nga inahan sa atong Ginoo. So, nagpakaubos in taon si Mama Mary. So, instead, nga ato nga sawayon si Mama Mary, ato hinuon siyang daygon. Kaya nga naman, tungod sa iyahang pagtuman sa kaubuton sa Diyos. No, ato maganing daygon ng mga politiko nga ambot og nituman ba na sa kaubuton sa Dios. Si Mama Mary pa nga klaro kaayo nga nituman gyud sa kaubuton sa Dios. Kay niingon gud siya nga sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, sulugoon ako sa Dios, matuman ang imong gisulti sumala matuman sumala ang imong gisulti sumala sa imong gisulti. Ano? So yun di ana. So kung panalitan doon naman gayon mo sa way mga higala kay matud pa nila sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 4, niingon naman gud ang Ginoo nga worship God alone and no other. Ang Dios ra gyud maoy simbaha. Tumag ni ana, tuman man may ana kay ngano man si Mama Mary wala man namo gipaka Dios. Ang Ginoo ra man gyud gihapon, pero kung atong tan-awon sa Katolikong pagtuo, ang Ginoo nga atong ginaingon, three persons in one God. Na usa sa mga persona sa pagka-Diyos mao si ang Diyos nga anak, si ang kining gitawag nato og kining ang atong Ginoong Jesucristo. So muna nga isi pagtahod sa Diyos nga usa kang Kristo nga mao usa sa mga persona sa kining Santisima Trinidad, ato pod nga gipasidunggan ang iyang inahan. No, ana, klaro no? So sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 1 38, nung gidawat ng taon ni Mama Mary ang iyahang kuan, no? Ang iyahang taha. So gani ko natong basahon sa Mateo 12 kapitulo 50, niingon ang Ginoo nga those who do God's will are His brothers, sisters, and mother. Sa ato pa, kung atong tan-awon, gidawat gyud, no? Gidawat gyud ni Kristo ang pagkainahan sa atong Ginoong Jesucristo. Gani iya kining gipasidunggan kay matud pa niya ang katong mga nagtuman sa kaubuton sa Dios mo iyang igsuon ug ang iyang inahan. No, klaro ba? So wala no, so panayon lang gyud kita no, kitang mga Katoliko bisan tuod og daghan kay mga pagsalay kabahin sa mga halnga birhen nga gihimo sa mga laing pagtuludan, ang ato ra gina silang pasaluon kay mo ilang gituohan lagi kay si Kristo gani mismo niingon man gyud niya sa kining lain nga mga pagtulon matud pa diri sa Mateo 7 kapitulo 7 bersikulo 1, ayaw paghukom aron dili ka pagahukman. Muna nga kita pirme na malaman gitang gisaway sa mga lain relihiyon, pero dili lang gid punta mo balos og saway pod nila. Kay ngano man labi nagmaghukom-hukom na ta kay basin simba ko ba og maigo hinuon ta sa giingon ni Kristo sa Mateo 7 bersikulo 1, nga dili gyud kita maghukom sa atong isig kaingon. Basta kay kitang mga Katoliko nagtahod na kita ni Mama Mary. Unang-una si Mama Mary nagpaubos at tubangan sa Dios. Matud pa niya sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 38, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mamahimo siyang inahan sa Dios. So ato din na siyang sabayon, dili siguro. Ato gani siyang daygon kay iya manggituman ang kaubuton sa amahan. Gani
sa Mateo Kapitulo 12, versikulo 50, nagkanayon man kini, those who do God's will are His brothers, sisters, and mother. Yan Abi no, di din na lang una kita kuto ba? Medyo gadali ko mahingala kay daghan pa ko kay schedule, apiki kay koron. So din lang katakutom, ako lang gihapon kini yung ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manibad usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.